And also, okay, so nato si Pastor Baal din kagainan, no? So, ato ang amahan sa mission, sa Northeastern Mindanao Mission. So, niining kagabhion, dili man next akong slide. Okay. So, niining kagabhion, before ko magpadayon sa ako ang mensahe, ako sa hangyoon ato mga kaigsunan o kabatanunan sa pagdungo sa ato ang mga ulo, magampo ta. O Diyos, nga gamhanan kami mapasalamaton Ginoo, nga diin kami nakahimo sa pagtapok sa imong balay alampuanan. Samtang kami magasugod sa paghisgot sa imong mga pulong, kami magahangyo, magadapit sa imong buhi ang ngalan nga kaning mga pulong nga Ginoo. Amo kining masabtan ug abrihan namo ang mga huna-huna ug kasing-kasing nga among madawat ang imong mensahe. Tagay kami Ginoo og kalinaw sa among hunahunag kasing-kasing. Himuang nga mahisentro namo ang amo ang kaugalingon nga sa pagdayeg nga naa kanimo. Magahangyo kami Ginoo sa kapasayloan sa mga sala aron himuon mo kami nga mga takos sa pagdawat ni ini imuhang kinabuhing walang katapusan. Kami Ginoo magapasalamat o magabalik sa dungog himaya sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Mga batan-on, kumusta man inyuhang tibuok simana nga pag-attend dinhiya? Naman na bang simana? Wala pa no? Napay ugma last simana? Kumusta man? Okay ra, kumusta ang mga pag-eskwela? Okay lang? How's your day? So magina-common pangutan na, how's your day mga batanon? Okay ra? Okay. So kinsa may nakadumdum sa inyuhang topic kagabi Bidaw be? Kinsa may uptake mo sa ilahang kamot? Unsa inyong topic kagabi? Unsa may inyong gihisgutan kagabi Ha? Wala. Dito lang nga side. Okay, kinsa may makatubag diri ang side on sa inyong gihisgutan kagabi Ha? Dili na ko madungog mo na og. Sige daw unsa? Pagbautismo. Nanay sa dito unsa pa man? Focus gid kayo sila sa pulong sa Dios. Wala man sila naghisgot sa gugma-gugma. Okay, so thank you kaayo sa pagtubag na yudain na minaw. So niining taknaa mga kabatanunan, ang ako ang topic sugdan kini sa lantaw nato atong ugma kung kita ba. Oy, ay no gipangutanan na mo dinhi akin sa in relationship. Ha? Kinsa may nay mga uyab dire? Ay, diday ko mo taas ang kamot. Kinsa nay mga uyab dire? Wala, parihata. Betaw. Wala yung mga nay uyab din hiya. Uy, naa siya. Pila edad ni mo gang? Okay, wala di ay. Wala yung partner din hiya. Din hiya na diba? Kaning duha na yung mga partner. Okay. So, ito as Patrick, ni Saka iyang kamot na daw siya yung partner. Sure na Pat? Sure na. Wala pa kabalo? Okay, so tan-awon nato kung lantawon nato kung ugma or kana na ba siya ang ato ang makauban pohon, no? Lantawon nato mga kabatanunan, wala may nisaka sa ilang kamot sa to mga invitees oy. Dinhiya. Nahigugma ka ba? Kisa may nahigugma dinhiya. Wa akong tingog. Wala gyapon nahigugma? Sa una, nahigugma daw si Patrick sa una. How about sa to mga invitees? Wala pa ta nahigugma? Puppy crush. Ay, puppy crush ba na siya? Puppy love. Puppy love. Wala, gihapon. Okay. Nag-puppy love si kuya. Nakay hinigugmaya? Wala daw. Mga batanaon sa name, gali ni mo? John. Okay. Si John di ay wala gyapoy hinigugma. Kinsa may naka-experience nahigugma? Wala gihapon. Ako lang. Wala. Dili ang sa likod ay. Pero maulaw lang mo taas sa ilahang kamot. Now, naatay sayings bitaw nga kana na ang promises are meant to be broken. Nga naman na? Nga naman na? Mo gini sayings na to, promises are meant to be broken, gyud. Nga naman?
Ha? Nga naman lang, ma-broke magid ang mga promises, no? Kinahanglan ba ta nga mag-promise or angayan ba ta nga magsaad-saad sa ato ang mga hinigugma? Nga, dili pa ta sigurado? Angayan ba? Kinsa may daghay saad din hiya, be? Kinsa may nagigipang saaran din hiya. Ang nagkatawa-katawa si Honey. Wala kay gisaaranhan or naay nagsaad-saadhan. Ha? Wala gihapon. Okay. Mga batanon usahay makaingon ta nga kananaang dili ta mutuo na lang sa mga saad sa ato kay nga naman ato ang sayings ba nga ma-broke ra magyapon ang promise, di man na tinuod ang promises, di ba? No, gisaaran na kalong sa name niya. Marel. Warren. Oh. Promises are meant to be broken. Muna kasagari na to ginahuna-huna. Promise, di gihapon matuman. Now, adunay mga butang nga kinahanglan aron nga magmalang puso ng ato ang relasyon. No? Unsa man ni nga mga butang? Okay. So una is ang communication. Kinsa man dinhiya ang kananaang nindot og love life. Wala man sa mga youth, dito ta sa likod. Kanina'y mga uyaban sa likod. So first yun din ha, ang mga kabatanunan, mga mga batanon man ni sila, ang communication. Kaya nga naman, patay ang gugma kung walay communication. Unsa man yung pag-istorya sa inyo mga partner? No? Nga nang luod na di ay, pero dili man mo storya. Unsaon man? Muhilong mo naman dayog kalit. Aw, naabay na igo? Ha? No? Importante kaayo kay mo ni siya ang heartbeat sa tanan. Grabing katawa man nila, oy. Heartbeat sa tanan nga relationship. Kaya nga naman, kung walay communication, na ay, mo-grow dayo ng misunderstanding. Di man ka masabtan, no? Mga babae. Ay, babae ra ako. No? Mo gini kasagari din sa mga babae mo, talikod na dayon. Nila makigatubang. Tama ko. Ha? Yes, grabe ang mga lalaki mo tubag og yes, oh. Ikaduha, ang kaning pagbati nga nadungog. Usahay mga kabatanunan, mga kagalaan, kananaang gusto ta mo storya sa to ang mga suliran ba? Pero sa ikag-storya sa imuhang kanaang suliran, busy pud kay imong partner og cellphone. Tinuod? Busy kayo og kanang lihok-lihok sa mga lihokonon or sa trabahoon. Tinuod? Oh, mo na siya usa din haa. So kinahanglan nga dili gyud kana na ang need nga maminaw ka aron na kay ka-advice. Kun dili kanang maminaw lang gyud ka nga wala kay lain gibuhat. 'Di ba? So inaana pagbati nga nadungog. Dinhiya. Okay. Pagrespeto sa imuha nga partner. So, saan ni siya kadako nga importante? No, basin pag-abot sa inyong mga away, daghan na dayon mga ipang storya nga, di na pud maayo. Kay? Nga naman, kay wala may pagrespeto sa imuha. So, when you listen, dili ka mo interrupt sa iyaha. Dili ni mo siya kananang, ay, balik-balik anang storya, maura man gihapon na. Di ba? Kaya nga nung magbalik-balik man, tungod kay wala man na sulbad, wala man na paminawan. Okay, yes daw sa likod. Okay, na dinhiya. Kasuod sa usag-usa. O sa man ka-importante ang kasuod sa usag-usa. Unsa may pasabot ani? Kani bitang compatibility or harmony. Usa ni siya ka-importante kay nga naman. Lisod kaayo para sa inyong relationship mag-workout kung lahi-lahi mo og tumong. Gusto siya, ang imong partner gusto sa mag-enjoy sa life. Laag, ana bitaw. Pero ikaw gusto ka nga, unsa man? Ha? Unsa to? Naigistorya siya. Unsa to? Ay, wadi mo kadungog oy. Unsa to eh? Unsa may giingon nimo? Sige, sinini na lang mo relay. Ha? Kalimtan? Anong kalimtan man? Okay, so ang
kasuod or kaning pagka-compatible sa inyong partner importante. Kay kung lahi-lahi mo og mga tumong, dili mo mag-abot yun ha. No, ang usa gusto sa maglipay-lipay, ang usa gusto na makanaang magpahiluna sa iyang kaugalingon, ilan na bitaw, gusto mag-focus na kanang manarbaho, magtigom ana ba? No? So ana lahi-mahi mo og padulngan. Next is pagsalig sa imuhang partner. So, kung wala kay trust, lisod na gid kaayo sa relationship pa nga, magpadayon. No, lisod kaayo kay ang imuhang kalinaw sa imong hunahuna wala na. Ang pagkasinabtanay wala na. Di na mosulod. Kay magsige na hunahuna nanay gikabisihan nga lain. So, ana dayon ang mosulod sa tong hunahuna. So, ang tinuod nga gugma, kung gusto ta nga mo tubo ang ato ang relasyon kinahanglan atong ampingan og tukuro nato ang pagsalig sa matag adlaw. Kay giingon din hiya, without communication there is no relationship. No, kung dili ta maka-connect sa ato ang partner, wala tay honest nga conversation, lisod kaayo na. Without respect there is no love, because real love honors, values and uplifts. And without trust, there is no reason to continue. Nga na magpadayon pa mo sa inyong relasyon kung wala namang kay salig sa iyaha. Gubot naman ang inyong relationship. So, taliwala aning nindot nga panag-uban mga kabatan-unan, no? Nindot kayo, grabe ka, kananaang active atong communication, pagrespetar. So, inana bitaw, nindot kayo atong panag-uban sa tong partner, pero adunay mga butang or adunay butang nga makapabungkag gihapon sa mao nga relasyon. Unsa man ni siya? Unsa man kini nga mga butang or nga butang? Kaning gitawag nato nga inconsistency. Unsa man ni inconsistency? Kanang not always acting or behaving in the same way. No? Dili siya consistent. Unsa man ang mga timailhan ini? Okay. Una, nagkasagol nga mga mensahe. Kana bitang karon sweet kaayo siya. Oh, naay pa flowers kay Valentine's Day. Pag human sa Valentine's Day kay wala na dayon. Namingaw na pod. Naba ingon ana sa ato Ha? Mga bana, oy naglingi. Wala, sumaayo kaayo. Ikaduha, pagluib. Ano sabi siya? Pagluib or pagluib? Kaya unfaithful ba? No? Kung nagali ang relasyon gali na masudlan na o kana na ang cheating, no? Ato na lang panganlan na, dinhaan na din magsugod nga wala na kay salig sa imuhang partner. Diba? Ay imuhang emotional pain, no? Magsige na lang kagkaguol kada gabi Agoy, kasi may naka-experience ana. Maghilak sa hilom. Na ba? Saksi ang mga unlan. So, yan na, bitaw? Okay, so, mo ni siya ang mga epekto, no? Katawa man. Saksi ang mga unlan sa mga luha. Sunod, ang kaning dili matag-an nga kinaiya. O say, dili na to masabtan iyahang batasan, bitaw? No? Mga batanon, kanang usahay ba kay okay siya, karon tingang kataod-taod kay dili na po siya okay. Ayun, ana. And then, lahi nga mga tumong. So, mo to akong giisgutan kagaina nga lahi ang inyuhang goal sa inyuhang life. No? Dili mo mag-abot sa imuhang nga partner. So, ang inconsistency sa relasyon makadaot kay nagpugong kini sa pag-uswag sa inyong relasyon o sa inyong pagkinabuhi. Sumuka na siya inconsistent mga kaigsuunan. O makahimo na siya kanang distant bitaw ka sa imuhang partner. Ingon na ana. No, tingan na lang ka wa na ko kaila sa akong partner. Wa na ko kasabot sa ako ang partner. So muna siya ang mahimo nga resulta sa inconsistency sulod sa inyong effort. Mga batanunan, daghan sa ato aduniya ang nakasinati bitaw og kasakit, no, sa ato ang relationship. Usahay happy, usahay sad, no? Apan naay mga saad nga mga napakyas, wala natuman, pagsalig nga nabungkag ang ato ang trust sa ilaha, ang mga
Panaghigalaay ang inyong pagkasuod duha, nagkahinay-hinay og kawala. Kini nga mga kasinatian mga batanon, dili ni nagpabilin kanato nga pangandoy na lang. Pero mga kaigsuonan, dili ang Dios dili sama sa tao. No? Despite sa heartache nga ato ang naagian sulod sa to ang relasyon, ang dunay Dios nga mahigugmaon og matinud-anon. Lig-on og ato nga kasaligan. Walay mausab sa iyang gugma sa atoa og ang iyang pagkamaunungon sa iyang katawhan magpadayon hangtod sa kahangturan. Sumuna siya ang sukaran sa iglesia sa Dios, mga kabatanunan. Now, unsa man kining iglesia sa Dios, no? Unsa man kining saad sa Ginoo sa atoa. Unsa man gugma sa Ginoo sa atoa. Atong tan-awon din hiya. Okay, naraday. What is a church and what is it for? Unsa man dayon church mga kabatanunan? Naay idea mga kabatanunan? Wala. What is church? Ang iglesia dinhiya, ang iglesia gikan sa Griego nga pulong eklesia. Unsa may pasabot nining eklesia? Mao kini ang nagpasabot nga gitawag. Kinsa man ning gitawag? Ha? Kinsa man ning gitawag? Ako, ikaw, kinsa pa man? Kita, no? The church or iglesia, dili ni siya kaning building nga atong nakita or organization nga atong nakita, kundili a group of believers nga gitawag sa Ginoo nga mo sunod ngadto kaniya. No? Now, what is the meaning of church? Ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Dinaa mabasa nato sa Roma 12, versikulo 4 hangtod 5. Kay maingon nga diya sa usa ka lawas aduna kitay daghang mga bahin. Ug ang tanang mga bahin dili man nagsamang buluhaton, mauman usab kita, bisan daghan usara kita kalawas diha kang Kristo. Ug ang matag usa kanato isig kabahin ang usag-usa. So kita isip nga mga magtotoo. Usa kita kalawas ni Kristo mga kabatanunan, no? Lain-lain ato ang mga tahas apan kita nagtinabangay og nagkahiusa. No? Sumuna siya ang iglesia. Dili ning atong makita nga foundation kung dili kita mga batanon. Kita nga gitawag sa Dios. Now, dinhiya. Nganong kinahanglan man nga mamahimo tang miyembro sulod sa iglesia? Kingano man mga batanon? Una, ang Dios nalipay sa pagdugang sa iyang mga luwas sa iyang iglesia din sa Acts 2 verse 41-47, no? Sa 41 giingon, daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe ong nagpabunyag. Mga 3,000 katao ang nahidugang sa pundok mga magtotoo ni adtong adlaw. Og sa 47 gidayig nila ang Dios og kahimutan sila sa katawhan. Og sa matag adlaw gidungagan sa Ginoo ang ilang pundok og mga tawo nga nangaluwas. No? Atong nadumduman kagabi mga kaigsuunan, unsay gisgutan nato sa baptism. Diba? Kung kita mo dawat sa santos nga bautismo, nakisay nakadumduman na gabi So ang Dios nalipay ana, kung kita unsa man, kita mahimo nga madugang ngadto sa iyang iglesia. Ikaduha, gusto sa Dios nga establisar ang iyang katawhan ngadto sa iyang iglesia. So, ang balay sa Diyos, din sa 1 Timothy 3 verse 15. Ang balay sa Diyos, nga mao ang iglesia sa buhing Diyos, haligi og saligan sa kamatuoran. So, ang pasabot ni mga batanunan nga, ang tinuod nga iglesia, nagatindog sa kamatuoran o nagabantay sa balaan nga pagtulunan sa Diyos. No? Ang iglesia, dili lang ni siya grupo sa mga tao, kundili iyang gipili nga mga instrumento sa Diyos aron ipakita og ipatinaaw ang kamatuoran sa tibuok ng kalibutan. Ikatulo, ang Dios nagtigom sa iyang katawhan ngadto sa iyang nga
simbahan. So, gingon din sa Ephesians 4 verse 5 and 6. Pasabot din usa ka Ginoo, usa ka bagtoo, usa ka santos nga bautismo. Usa ka Dios og umahan sa tanan, nga labaw sa tanan, og anaa sa tanan, og anaa kaninyong tanan mga kabatan-unan. No? Ang tinuod nga pagkikiusa sa Kristohanon nagasukad sa usa ra ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka santos nga bautismo. No? Walay daghang paagi sa kaluwasan, usa ra ang tinuod nga dalan nga gisangon ngadto kang Kristo. So, nagpasabot kini mga kabatan-unan sa atong pagkahiusa nga usangan sa atong buhi nga Dios. Ang pangutana karon mga kabatan-unan, matudlo ba nimo ang tinuod nga iglesia sa Dios? Kaysa may makaingon ba nga na ako sa iglesia nga tinud-anay. Ha? Sa pipila ka mga daghan nga mga relihiyon karon. Matudlo ba nato? Ha? Unsaon man, unsaon na pagkahibalo ang tinuod nga iglesia sa Ginoo? Ang tanan ba nga nag-angkon o Ginoo sakto? Basta mo yung tanga, dili kay, wala mi kabalo kay, wala man na mo gitistingan tanan. Amo sang tistingan tanan iglesia, dili na mao mga batan-on. Unsaon man nato, nga atong mailhan ang iglesia sa Dios. Ako ipainomdom balik sa inyo mga batan-on, ang simple nga prinsipyo sa pagpangita sa kamatuoran. Dili ta moadto sa simbahan alon sa pagpangita sa kamatuoran, kung dili adto ta mangita sa kamatuoran ngadto sa Biblia. 'Di ba? Sa unang gabi gisgutan nato ni ang pulong sa Dios. Ug kun ato na makit-an, no, kung ato na mapangita ang tinuod nga kamatuoran, mangita ta sa mao nga simbahan nga nagtudlo niining kamatuoran. When you find the truth, you look for a church that teaches the truth. Now, unsaon man nato? Unsaon nato pagkahibalo nga mao na ni ang tinuod nga iglesia? Unsaon man? Ha? Naa na ba gyud dayta sa sulod nato nga tinuod nga iglesia? Naapil na ba ta sa turil sa Dios? Unsaon na ta pagkahibalo? Una, ang tinuod nga simbahan nagtuman sa mga sugo sa Dios og sa hugot nga pagtuo ni Jesus. Now, unsa man ni mga batan-onan? Nagtuman sa mga sugo sa Dios og sa hugot nga pagtuo ni Jesus. Naa na ba ta sa simbahan nga diin nagtuman sa tibuok kabalauran sa Dios? Or naa lang mga pinili nga mga kasuguan? Ikaduha, dinaa mabasa sa Pinadayag 14, ania ang pagpailob sa mga balaan. Sila nga nagbantay sa mga sugo sa Dios ug sa kang Hesus nga pagtuo. Sa gipakita din hiya mga kabatan-unan nga ang tinuod nga simbahan di ay nagtuman sa mga sugo sa Dios og hugot nga nagtuo niini. Obedience sa commandments sa Ginoo. Having the faith of Jesus. Ikaduha, ang tinuod nga simbahan mao ang Adventist nga simbahan. Unsa man ang Adventist nga simbahan? Maingon ta nga, uy basig ang Seventh-day Adventist ni aton tan-awon. Sa Hebreo 9 verse 28, mao man usab si Kristo sa gihalad sa sa nakausa aron sa pagdala sa mga sala sa daghan, mo pakita sa ikaduha gawa sa sala kanila nga nagpaabot kaniya ngadto sa kaluwasan. So unsa daay ning Adventist nga gisgutan din niya? Ang word nga Advent pasabot ana coming. Yes, coming. Now, unsa man ang Adventist pasabot kini mao ang mga katawhan nga naghulat og nangandam alang sa ikaduhang pagbalik ni Jesus. Ikaduhang pag-anhin ni Jesus. Mao na ang pasabot sa Adventist. No, unsa gali ang Adventist mga batan-on? People who are, basta tadungan, ready? Read. People who are waiting and preparing for the second coming of Jesus Christ. So muna ang pasabot sa Adventist.
Now, ikatulo, ang tinuod nga simbahan sama sa orihinal ang simbahan sa apostol. Unsa man ni siya? Kini mao nga simbahan nga wala mag-usab sa kamatuoran. Nagbantay sa pulong sa Dios og nagkinabuhi nga mapainobsanon og puno sa gahom sa Espiritu Santo. No? Simbahan nga walay giusab sa kamatuoran, walay giusab sa pagtulunan sa Dios. Ang pangutana karon mga batan-on, human nato makita ang timailhan sa tinuod nga iglesia sa Dios. Kumusta ang atong kaugalingon? Kumusta imuhang kaugalingon og naa bata ato nga mga timailhan? Nasulod bata ato nga mga timailhan? Ha? Unsa may dangatan kung kita magdumili sa pagsunod niining matuod nga iglesia? Unsa may mahitabo nato? Unsa kay mahitabo nato, Warren? Ha? Unsay mahitabo nato, Warren, kung di gyapon ta mo sunod, mutuman or mosulod niini iglesia, matuod nga iglesia? Unsa man? Malangit ta kung dili ta magtuman? Malangit ta kung dili ta magtuman? Di ta malangit. Maayo kayong tubag ni Warren. Atong tanawon din niya. Unsa may dangatan nato kung kita sa gyapon magdumili sa pagsunod sa matuod nga iglesia. Dinhiya mga kabatanunan ang mga hampak ipagula ngadto sa mga katawhan nga dili mosunod og motuman sa matuod nga iglesia. Para kang kinsaning mga hampak? Katong mga dili mo sunod og mutuman sa tinuod nga iglesia. So dili gyapon mo sunod sa Ginoo. Katong mga nagdumili kaniya. Naunsa man nga mga hampak? Kabalo taon sa nga mga hampak? Na idea si unsay name aning nakapolo? Ha? Warren? Na idea si Warren. Unsa man ni? Unsa man nga mga hampak, unsa man nga kasuko, no? Apan dili ni siya kapungot nga puno sa kasuko, kun dili unsa man ni siya? Balaan nga paghukom sa Dios. Kaya naman, di gyapon ta mo dawat sa kamatuoran human nato mahibaw-an. Una, flashes of lightning and peals of thunder. Kita ninyo na mga batan-on? Kilat og dalugdog nga wala pa nato masinatian sukad. Kisa may mahadlok og kilat dinhiya. No? Dalugdog lang gani, magkurog-kurog na din, kay nakadungog. Ikaduha. Terrible nga mga earthquakes. Kisa may nakaagi og earthquake, nga grabe gyud. Kitang tanan, no? Naka-experience na bataan ang nangatumpag gyud ang building sa Haiti, no? Ato makita sa television. Pero dili pa na mao mga kabatanunan. Kani mas worst gid na siya. The worst of all. Nga gisgutan din naa. Ikaduha. Cities of the nations destroyed. No? Kadtong mga syudad, mga dagko nga syudad nga atong gitanaw ba nga mga powerful din haa. No? Walay pili mga kabatanunan. Sunod. Inhabited islands disappear kanang mga isla, no? Mga wala na sila mga batanon. Grabe nga hampak. No? Mag-ahaman ta ani. Ha? Ahaman ta paingon. Mountain chains are sinking. Kaysa may nakita sa mga mountains nga nangaupaw na. Di pa na mao mga batanon. Di pa na mao. Mga wala gid ni siya. No? Sinking. Unsa pa gyud? Great hailstones nga pila ang kabug-aton? 50 kilograms. Hunahunaan na mga batanon. Dugdog kilat, mga wala ang mga bukid.
Mga hanaw ang mga isla. Og makaagi pa yun ka ng hailstone. Nabay hailstone nato din wala no? Kinsa may naka-experience og hailstone? Diri sa Pilipinas, wala. Pero tanawa ninyo na, gagmatoy pag kaayo na pero tanawa ang sakyanan. Nangabangag, unsa na lang ka ang 50 kilograms mga batanon huna-huna Kinsa may makapas isa ka sa akong bugas. Di ba isa ka sa akong bugas is 50 man? Tama ba ko? Or wala ka abot og 50? No? Huna-huna og muna kabugat ang matumpag or matagak din sa imuha. Buhi pa ka ta? Buhi pa ka ta ani? Mo ni siya ang mga hampak nga atong maagian kung kita magpadayon sa pagdumili sa pagdawat sa atong buhi nga Dios mga batanon. Ato nang huna-hunaon. But asa man ta ani paingon? Kinsa may wala nahadlok ato nga mga hampak? Kinsa may gusto nga maapil ug maigo ato nga mga hampak? Nga kasuko sa Dios. Ha? Wa ta nahadlok? Linog. Grabe mga kabatanunan. Pero apan kita nga mo dawat sa atong buhi nga Dios, kita nga mo sunod kaniya, iyahata nga protektahan ni ining nga kapanahunan. Kay giingon din daghan kayo promise sa Ginoo sa ato ang dili tan niya apilon ni ini nga paghukom, no? Atong naun-naon ang maigo atong ikapito nga hampak mao ang mga katawhan nga wala nagdawat ug nagtuman kaniya apan kita nga nagdawat iyahatang protektahan. Sa gingon dinhi padayon ta. So sa dihang nga magahagom ang mga katawhan nga nagdumili nga naa sa atong buhi nga Dios. So man niya nga ang iyahang kapungot gihampak ngadto sa mga katawhan nga mga daotan. Man ta. Moabot na dayon ang pag-anhi ni Ginoong Hesus, no? Giisgutan dunia as the tanawa, kini mao ang atong Dios, naghulat kita kaniya og siya magaluwas kanato. The earth is shaken. Cities fall and the wicked mourn in fear. Pero ang dako nga paglaom magaabot alang kanato nga motuman o ngadto kaniya. Kumusta ang mga katawhan sa Dios nga nangamatay ng una sa pagpangalagad? Mauni mga kabatanunan sa 1 Tesalonica 4 versikulo 16. Ang matarong nga mga patay mabanhaw nga sinuluuban sa immortal nga himaya. No? Sige ni Jesus mubalik gikan sa langit dili sa mahilom. Kundili with power and glory nga tanan kita makadungog niini. Dili ang Dios mubalik alang ngadtong mga daotan kundili ngadto sa mga katawhan nga nagtuman kaniya, no? Kinsay mabanhaw sa unang pagkabanhaw? Ang mga maayo. Very good. No, ang mga maayo mabanhaw pag-una, no? O kumusta man ang mga buhi nini mga taknaa? Ang mga buhi nga matarong nagsuloob sa pagka-immortal. So tanawa mga kabatanunan. Sa dihang mubalik sa Ginesus, ang mga totoo nga do kaniya buhi, napay mga buhi, dili man tanan mamatay. But dili na sila makahiugom og kamatayon kundi sila pagailisan og lawas nga dili na madunot. When Jesus returns, the faithful will be resurrected and transformed, receiving glorious and eternal bodies. Ug andam na nga mo puyo kauban ni Jesus. Kinsa man na ang gusto nga mahiapil sa unang pagabanhaw?
Gusto ta mga pilgid, no? Kumusta man ang mga daotan? Kumusta man ang mga badaotan? Ha? Silutan. Very good kaayo silutan. Apan din kadtong mga katawhan nga nag 2 months kabanhaw o ang mga katawhan nga nagpabilin nga buhi. Iyang pagasuluban sa unsa man lawas nga wala nay kadunutan. Og tigomon niya ang mga pinili sa Dios. Gitigom sa Matthew 24 verse 31. Og igapadala niya ang iyang mga manulunda uban ang makusog nga tingog sa trompeta. Og ilang pagatimunon tigomon ang iyang mga pinili gikan sa upat ka hangin gikan sa usa ka tumoy sa langit ngadto sa usa. So ang nabanhaw nga mga santos uban sa buhi nga mga matarong musaka sa langit uban ni Kristo. No? Pagabanhawon sa unang pagkabanhaw ang mga matarong nga iya sa Dios ug ang mga tao nga nagapabilin nga buhi niini mga taknaa. Now, kinsa man sa inyo dinhi ang gusto pa magpabilin dinhi sa yuta? Gusto pa ta magpabilin? Kumusta ang mga daotan? Ang mga daotan, giingon din niya pinadayag 6 versikulo 15 hangtod 17, nagpanawag sila sa mga bukid o sa mga bato. Tumpagi og salip di kami gikan sa panagoy sa naglingkod sa trono o gikan sa kapungot sa nating karnero. Grabe ka kahadlok ang ilahang gibati. Dili sila makaharong og tanaw ngadto sa buhi nga Dios. Now, mas gusto pa nila nga mapatumpagan sila. So ana atong bation kung dili ta magpabilin, kung magpabilin ta sa pagdumili. Now, giingon din hiya, ang tanan nga mga katawhan mahadlok pobre dato o daotan, no? Pobre dato or unsa man ka dinaa. Dili ta makaharong nga sa atong buhi nga Dios. Sa giingon, kadtong wala makadawat sa kamatuoran, pagalaglagon uban sa pagkamatarong sa himaya. Sumabot ang panahon mga kabatanunan nga dili wala nagyoy alang para sa atoa. Sa katapusan mga adlaw, adunay mabakak nga gahom nga motuyok batok sa kamatuoran. Apan ang Ginoo moabot aron sa paglaglag niini ang kaluwasan para sa mga tawo nga modawat og magbarog sa kamatuoran. Now, samtang atong gihulat ang ikang duhang pagbalik ni Kristo Jesus. Ato sang before ko mo padayon dinhi sa unang pagabanhaw, ang Dios, ang mga katawhan nga nabanhaw sa unang pagabanhaw, maun sa man, mauban ngadto sa tumbuhi nga Dios, ug during sa milenyo mga kaigsuonan, ang kaning kalibutan mabiyaan, no? The wicked are still dead. The saved are in heaven. Ag after sa 1,000 katuig, ang ikaduhang pagbalik sa Ginoo, iyang pagabanhawon ang katong mga daotan, og dito iya na dayong hukman sa katapusan. Nga ang mga makasala, ang mga daotan, ma-destroy kauban ni Satanas forever. Og dinha dayon ang kinabuhing katapusan magsugod. So giingon pa, and I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more death. See, human sa final judgment mga kabatanunan, ang Ginoo maghimo og bag-ong langit og mga yuta. No more suffering, no more brokenness. The new heaven and new earth will be the home of God's people forever.
og mao kana ang sugod sa kinabuhi nga walay katapusan sa Ginoo. Now, samtang atong gihulat ang ikaduhang pagbalik ni Kristo, kita gitawag sa pagpuyo uban sa paglaom og pagtan-aw nato sa eternity. Ang pagtan-aw sa umalabot nga kinabuhi uban si Ginoo nagdala og daghang mga benepisyo sa atong kinabuhi karon. Noon sa may mga benefits kud atong tan-awon ang kinabuhing walay katapusan. Una, ang pagtagad sa katapusan naghatag kanato og tukma nga pagbati sa mga prioridad karon. Sa may pasabot ani, kung kita magtan-aw sa katapusan o sa umalabot nga mga panghitabo sama sa pagbalik ni Kristo, makabalo kita kung unsay importante sa atong kinabuhi karon. Dili na ta mag-usik sa panahon o umabot nga walay pulos, kundi magpuyo kita nga may katuyuan o pag-andam. No, imbes nga atong prioridad kay mga kalibutan ng kalipay, himuon natong priority ang ato ang spiritual nga pagtubo ngadto kaniya. Ang pag-alagad sa uban o pagpakabana sa kabubuton sa Dios. Ikaduha, ang pagtutok sa katapusan naghatag kanato og taming bato sa tentasyon. So kung atong hunahuna nakapokus sa katapusan, sa pagbalik ni Kristo, sa paghukom ug sa kinabuhing walay katapusan, mahimo kini nga ato ang taming or shield batok sa mga temptasyon. Og ang ikatulo, dinhiya. Okay. Unsa di ay sama sa unsa di ay ang kinabuhi sa kahangturan, no? What is it di ay nga kanang unsa atong bation atong makita niining kinabuhing walay katapusan or ang eternity? Ang kinabuhi sa baong yuta walay mga negatibo. No? Mao kini ato ang makita dito, wala na yung negative. Dinhi puros kasakit ang ato ang nabatian. Puros kagubot. Apan dito wala na kagubot mga kabatanunan. Pinahiran niya ang tanang luha sa ilang mga mata. Wala na kamatayon o paghilak o kasakit. Kaya ang daang pagkahanay sa mga butang milabay na. No? So wala na gikaguol mga kabatanunan. No more death, mourning, or crying. Wala na pain nga atong mabatian dito. Ikaduha, ang kinabuhi sa kahangturan mo, ang kinabuhi uban sa Dios ug ni Kristo. Atong basahon din sa Pinadayag 21, versikulo 2 hangtod 3. Ug ako nga si Juan nakita sa balaan nga mga syudad, ug ang bag-ong Jerusalem nga nanao gikan sa Dios, gikan sa langit, naandam ingon sa usa ka mga saunon nga gidayan-dayan alang sa iyang bana. Og nadungog ko ang usa ka dakong tingog gikan sa langit nga nag-ingon, tan-awa ang tabernakulo sa Dios anaa uban na sa mga tawo. Og siya magapuyo uban kanila, sa iyang kaugalingon magauban kanila og mahimong ilang Dios. Kung diniya sa kalibutan dili nato makita si Ginoong Hesus, dito ang mga kabatanunan siya ato nga makauban. O ang ikatulo, ang kinatas ang kalipay sa umalabot mao ang kinabuhi uban sa Dios. Atong basahon og dito wala nay gabi og sila wala nay nagakinahanglan sa suga sa kandila ni sa kahayag sa adlaw kay ang Ginoo nga Dios mao man ang ilang kahayag og sila magahari hangtod sa kahangturan. Og ang syudad, wala magkinahanglan sa adlaw ni sa bulan aron magsiga niini. Kay ang himaya sa Dios mao ang nagsanag niini og ang kordero mao ang suga niini. So nagpasabot mga kabatunan nga sa walay katapusan kinabuhi wala nay kangit-ngit o kasakit. Ang Dios mismo ang ato ang kahayag kauban nato magpuyo didto. Gingon din niya, no more death, pain, or sorrow. This is eternity. Sa 1 Corinto 2, versikulo 9, hinoon sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita o madungog o ang wala gayud palandunga sa tao, mao ang giandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya.
Dili enough ang words aron sa pag-describe sa himaya sa Dios. No? Dili enough ang kanang ato ang pagunahuna lang, ato ang comprehension atong pagsabot na ni. Apan trya natong imagine mga batan-on. Kung magpuyo ta sa lugar nga walay kasakit, walay kaguol, no, wala nay kamatayon, unsa man atong ma-feel? Og ang Dios magapakig-uban sa usa ka nato, sa matag usa ka nato. Ang kalipay maglungtad hangtod sa hangtod. Gusto ba ta nga makaadto, makauban sa bag-ong langit ug yuta? Kinsa man sa inyo ang gusto makaadto sa bag-ong langit ug yuta? Or basin gusto pa ta magpabilin dinhi as kalibutan? Muuban baka kanako. Muna ang pangutana sa Dios ngani sa matag usa ka nato. Gusto ba ta nga muuban ngadto kaniya? Kisa may andam nga muuban ngadto kaniya. Praise the Lord kay kita andam o gusto muuban ngadto kaniya. Atong i-surrender ngadto kaniya ang tanan mga kabatan-unan. Atong nahibaw-an ang matuod nga iglesia. Atong nahibaw-an kung unsay atong sangputan kung kita dili mo manunod ngadto og mutuman sa matuod nga iglesia. Og atong nakita unsa kanindot nga kung kita mahiapil sa unang pagkabanhaw, mahiapil kita o makauban nato siya niining kinabuhing walay katapusan. Atong isurrender ang tanan ngadto kaniya uban sa hugot nga pag-ampo. Kung kita andam o gusto nga mutuman o musunod nga to kaniya, akong gihangyo ang tanan sa pagtindog. Magampo ta. O Dios nga libing gamhanan, Ginoo, ang matag usa kanamo, nagahulat, nagapaabot sa imong ikaduhang pagbalik. Sa imong ikaduhang pag-anhi. Dili kami perpekto, Ginoo. Apan kami bagahangyo nga na kanimo. Tabangi kami nga kami makapanunod sa imong gingharian. Tabangi kami nga mahiapil kami niining unang pagkabanhaw. Og ikaw amo makauban sa kinabuhing walay katapusan. Ang matag usa kanamo aduna kami mga pagduha-duha, mga kasakit ni ining kalibutan na. Apan among i-surrender nga na kanimo o Dios. Himoa nga magmalipayon among kasing-kasing. Magmalinawon among ang kasing-kasing sa pagtan-aw sa matuod ug tulid nga dalan. Aron nga ang matag usa kanamo makapanunod nga na sa imong gingharian. Amo ibalik Ginoo ang dungo ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, thank you kaayo mga batalon. Sumuna ako ang buhi nga pag-ampo alang kanatong tanan. Okay, so padayon ta sa quiz. Okay, kinsa na may andam alang sa ato ang quiz. Nanay mga ballpen og papel. Nana, kompleto na. Okay, question number 1. Okay, napa daw nangihi. Okay, question number 1. Unsa ang pasabot sa pulo nga Adventist? Unsa ang pasabot sa pulo nga Adventist? So galitong Adventist? Ay, walay choices. O, naman sila yung mga answer. Abdi kayo nag-answer. O, sa galit tong pulo nga Adventist, unsay pasabot, ana?
Okay, number 2. Question number 2. Unsay mahitabo kung kita magpabilin sa pagdumili sa pagsunod sa matuod nga iglesia? A. Maluwas. B. Maapil sa pito kahampak or kapungot sa Dios. Pwede ra letter A or B ra. Number 3, kinsa ang mabanhaw sa unang pagkabanhaw? Ang matarong o mga dautan? A. Matarong. B. Dautan. Number 4, unsa ang kinabuhing walay katapusan? Unsa man to ang eternity? No more? Blank? No more? Blank or blank? Unsa gali tong eternity? No more? And number 5, gusto ka ba nga makatagamtam o kinabuhing walay katapusan? Gusto ba ta nga makig-uban nga sa tong buhi nga Dios? Oo or dili? Or na lang? Dili sure? Okay. So, unsay mga answer? Number 1, unsa ang pasabot? Oh, i-check na. Kamura gyud po i-check sa inyong papel. Okay, ready na? Mag-check? Number 1, unsa ang pasabot sa pulong nga Adventist? Waiting and preparing for the second coming of Jesus Christ. Waiting, mga tao nga naghulat o nagpaabot sa pagbalik ni Jesus. Waiting and preparing for the second coming of Jesus Christ. Ikaduha, unsay mahitabo kung kita magpabilin sa pagdumili sa pagsunod sa Ginoo sa matuod nga iglesia? Mahiugom sa kapungot sa Dios, kasuko sa Dios, kung di ta mutuman, musunod kaniya. And number 3, kinsa ang mabanaw sa unang pagkabanhaw? Mga matarong. Letter A. Mga matarong. Unsa ang kinabuhing walay katapusan? No more pain, no more death, pain, or sorrow. O last, gusto ba ka nga makatagamtam o kinabuhing walay katapusan? Okay, bonus question na siya. Nana sa inyo, gusto ta makapanunod sa gingharian sa Dios o gusto ta nga magpabili ni ining kalibutan o mahanaw ni ining kalibutan? Okay. So, nag-busy sila sa ilang answers. Kung humana, akong giyang atong mga facilitators sa pag-proceed. Maayong gabi o happy Sabbath kanatong tanan.